Magluto ko karon og popcorn. Kay ako wa pa ko kaluto og popcorn sukad, pero akong testingan ni kay aron makakaon po ang akong mga apo ba. Ah. Init siguro ng mantika ako na yung Lo, unsa na lo? Gluto sa popcorn lang. Popcorn ay taro. Oh, testingan ako gluto og popcorn, kabalo ba ka ko ani? Murag lo. Ha? Murag. Aron kaon mo. Testingan ako kay para nga makakaon pod mo. Ha? Lami. Kaya ko man ko kasuway mo luto og popcorn karon pa man. Kamo ah, kay wa man gud ni. Magsangag mi dito, mais man nga kuan, natural. Mangaon man ka mo popcorn. Oh. Oh. Pagbukal ana ron, lunuran na na nato. Kayon. Oh, kayo na to aron makilis ang asin. Aron ambot na nang baka nilang. Alam dito. Ayan. Kung makukusuan ni luto. Ah, pero testingan yun na to ni. Sige. Kuman ma hilis ning asin. May nang pahilison kay aron usuhop. Hihi. Tama na siguro ne. Ha? Testingan. Ya. Testingan na to ni og kaon ka, Akisa? Ayaw. Ayaw ang ulo na ko. Kani rin mais. Yaro. Yaro ni karon. Kayon. Napa mo kanya siga? Oh no. Aw, Ayam yam. nyam nyam ni karon, nyam nyam. Wow. Princess. Kaon kag popcorn, princess? Dagan na. Kalutoan ni ron, kakao na taron. Kakainit. Ha? Ilang? Vitamins man ang init. Ah. Oo. Vitamins man eh. Ako ulo ba init ka tayo? Mura kong gisuba. Oh, sugod na lang. Ulo. Hala. Sugod. Uy! Mubuto din nila. Oh. Buto man na, lo. Mubuto. Oh, Oh. Gamit na buto. Ulo. Uy. Mubuto na eh. Init ba yan yun eh? Wala, dagko ang buto no? Duko siya pag... Ah! Dagang buto. Ano? Siyo. Ayaw na lang. Ayaw ka na lang. Ayaw. Oh, tura. Katsi na to, lo. Pasok man tayo tani. Ah, tag-asag lupan oy. Saan mo na natulong pagduol? Ambo! Oh no! Dali lang. Mabuto man tayo ni. Hala, hindaghan lang. Pamunita ninyo lang, oh. Punita. Ayaw tamakin ninyo ang dahon. Ay, tama ko Daw pa. doon. Ayaw na sa'yo ta. Ayaw kay hugaw na. Kana lang salod. Ingog dayani mo raman dahil tanig naipabuto. Ay tamakin dahon lang. Eh. Ya. Oh, tara. Agay. Kainit ba? Wa man, hoy. Eh. Bro, ba na? Mura mo, pass ko, lo? ano og ting Pasko. Ano popcorn ba? Ana. Mabuto. Oh. Paka-paka man. Napa oh, komunita ninyo mo. Oh. Na. Ay tamakin dahon, friends. Luto na siguro ni, kaya wa naman nagbuto. Ah, Wala. Napa. napa isa. Naning haunon. Daw. Lah, Ano to eh? ingon di ay ani magluto di ay. Wala, hawdan. Magluto no eh. Kaon lagi pero napuros ko paso. Kaluoy ba? Eh, gitistingan man gyud nako po kay Hawdan lulo mo. wa pa man gyud ko kaluto pod og ingon ani. Karon pa man Puti, puti na. Maka kaon na ani karon akong mga palangga nga mga apo. Sana all. No, butang ito yung cheese. Kailan na kayo kaon. Kaon na mo? Mm. Oh, sige. Ito ni butangan. Bibog yun karon ning akong mga palangga yun ni. Pwede na kaon no? Pwede na. Oh. Lami na kain eh. O sige. Pero manghugas oh, ka. Oh, panghugas sa mo lang dito, panghugas. Kay way ayo ng bata nga di man hugas kay kuan hugas. Pagkahuman niyo hugas, ari mo diri ha kay mga una ta ha. Mao na akong linuto karon buntaga. Akong ipakaon sa akong mga apo. Okay kayo, ako rin. Ah, sige. Rambol mga insurrectos.